Pagwapo sa para di halatang kuan. Sa mana, sugod na ta. Hello, mega love shout out. Live na? Dili oy nga kuan na ta. Nga Nagsugod na dahil. Yan. So, klaro. Ngapon ka, ngapon. Ngapon. niya punta mga bay na ay kana nilapawan nga paliyaw niya. Atong patungan og ginamos nga naay kamatis, pipino. Imo na man ginuno di tanan nung kaon mong anak ani. Kuha na sila gilaina na nimo. Nga na. Di man kanang ginamos ba? Atara ta. Kani ang paliyaw mga bay niya. Alang ra. Hala gihalangan na nimo. Asilo. Patungan na to kamatis, Palayan, palayan nga ba? pipino. Nya ginamos nga mouse kaayo. Da. Mahal daw, mahal. Ngit sa tagkanon. Basta prin itong paliya kay na sa imong simod na kuan nag-ana eh. Isa ba? Nahurot naman ang kanon sa kong baba eh. Manimo ta, manimo. Bisa kahang mo ay mo eh. Ang sili eh. Ang kauban sa anas kwait. Si Jubel. Hilig itog hang. Sa magtapok niya. Halang gid ang mga sudan sa sawan. Medyo na anad og hang. Nya. Ulit ni Jubel. Kapatid man akong tawag ato niya. Uli ni Jubel, wala na hilig og mga halang. Wala nga. Murag nakuha na sad ko sa sili. Tungod jud atong mga hilig og hang, maangi, makuan sad ta, takdan. Ay, piniritong buwan. Ay, isda. Isda man noon. Buwag niya, ano ganyan bulara gani? Kasig. Ha? Kasig. Nga, parisa no, ginamos. Puro berat. Ay, ginamos. Ay, may ikaw ni nga ni ron gating uwan man. Nya. Musta man kinabuhi. Lagot iko ganihan mga bay. Isugog pa deliver naglaglag. Yeah. Ano ba naman to? Og wa mo text ang humay-humay. Ingon siya nga. Ma'am, asa naman ang akong order? Sus, katawad ko kay Bao. Pero daan ako daan ako sige lungot-lungot. Anong dugay kay makauli ning mga wala ni, mga tawhanan ni. Ay, nakaron. Ya, di manawag. Asa na dapit. Di maminaw si instruction. Arrange na tanan. Mao ni ang unang hatdan, mao ni ikaduhang hatdan, mao ni ikatulong hatdan, kaupat nga hatdan. Arrange na gid na tanan. Pero di agit ito man. Nagliko og iya ha. Pag naog ni mo sa tulay, dito nakatamiya. Umay. Salamat yapon may mga bay no bisan sa panahon ba. Bati kayo ang panahon wa gyud lami gyud magtinda. Salamat gyapon ni nga nagyapon may mga order in town. Dish na exercise gyapon among mga kigol. Sige pam. Sige pa, sili. Sige pa nang matinumanon. Tuman sa inahan. Sige di ba rin masangin sa tutunlan yan. Ay ko ganaghala. Tulong kaon ng... Nga lami kayo mga bay ganing sige tagkaog tamis maayo gid ni baliya. Lang tagpaliya usahay.
tambal sa mga tamis atong kalawasan. No, lami kay ba imo sing naunoy oh, ipatong ni mga malamas o ginamos. Sangit ko sili yung gaya. Ay kagingking di na imong tilaok kay sangit man sila. Alang manaoy ganahan pa unta ko nya. Si kuya ganahan man si kuya ana. Buwa na si Inday sa ginamos. Ah, Ay palaman sa buksili na po. Ay kasangit ha. sili, sibuyas dahon. Mas Bombay humot kay ibaba na to ani ron. Nalan manot brush og ka po. Apo sa kabuan. No? Seryoso man ka. Way, kuan niya? Way, storytelling. Panahon pang kupong-kupong. Wagi na ako makaon ang bulan. Nabusog na ako sa ginamsog paliya. Unang panahon. May permen kusod alam mo na. Nada may paliyahan. Ito ang palaya kabanta, palaya na kuan. Katay. Bisaya. Kaya kuan batong gagmay kayo. Sila Manurok plus kuan. Manurok plus kadaruhan. nada yan na. Ngayon ka bawa na lagi. Dapit ng... Kasagara sa turok dapit sa pa. Kay suba mo ng inyo. Nade? Napaan na naman na. Gagmay kayo. Sasa niya mas suka. Daog na. Na. Para sa mga talong, napwa ang talong, okra. Daog na dyan. Ano ba naman ba? Kalas, kung talong yung kuha na. Kung talong ako. Pero yung kanunoy kay wala na. New citizen na ta. Iwa, ang diet ko na. Ninay lang yung tulon. Napoy ka nun, kalas ka nun. Napili ko kuan ka. Sakto na na ako eh. Para mo ah? Sakto na na ako Nalami ang taong kamatis. Sige hang, sad niya oy. Hanggang kamatis. Last na lang. Ang kaon Roger ginamos. Kaya magsista niya. Ba? Mga Maranag makadlawon. Magkakaon ginamos. Maranag makadlawon. Sila, para bawa ni sila. Shout sa Set out there. shout sa tanang naglantaw. Dahil salamat. Set out sa mga small YouTuber. O sa tanang mga YouTuber. Nawagan sa kay mag-end na ta. Nawagan di ako sa akong asawa. Sa tanang mga gwapo-gwapa da karon. Nga, kaal, galanto.
Gwapo-gwapa. Gwapo-gwapa. Nya. Shout out kanyang tanan. Wala na natalistahan sa shout out na rin. Mm. Ginamos na lang upo eh. Ano wala? Sa yumig. Tog doon kay kadawon ang order ugba sa Domingo. Lunes na lang kadto. Lunes na lang. Taas na kayong pahuway na eh. Pagkabanhaw na. Ina ka? Manayod. Manasad ko. Maraming salamat sa paglantaw. Thank you kaninyong tanan mga bay, mga suki. Naot Namong tigpaminaw. nga nabusog mo diha. Aw. Ang busog mo kung manghukad sa mga salo na mo. Ina, kanon pa o sa kahungit. Na. Sa kawin, alanganin, di ka na eh. Sa kahungit lang ba? Palihog. Umik ang ginamos. Maus kayo. Balik pila to ginamos ang gipalit na eh. Gamay na kayo no eh. Sa rajud kahungit. Pila to, Gis? 15? Sa kawin, ito saman. Gis to, 15. Ito saman. Ang katungkuan ba? Alaya. Ginamos. 5? Uy. Diwan na gud. Taga, nakasingko ito ko. Ay, daot ang kamatis ng usan no? Ay, maglasa. Kapag ay 5 ginamos karon, daghan kay 5. Salamat. Ganto, bye.